kitang anak sa Diyos. Karon ang adlaw sa Ginoo, adlaw sa pagsimba sa atong buhing Diyos. Karon ang adlaw nga balaan, makalipay uban sa Ginoo. Musayaw mo awit tungod sa kaluwasan, magambahan, managugyaw, maghiusa ang Diyos ni payunta. Musimba mo day kitang anak sa Diyos. Karon ang adlaw sa Ginoo, adlaw sa pagsimba sa atong buhing Diyos. Karon ang adlaw nga balaan, magkalipay uban sa Ginoo. Musayaw mo awit tungod sa kaluwasan, magambahan, managugyaw, maghiusa ang Diyos ni payunta. Musimba mo day kitang anak sa Diyos. Karon ang adlaw sa Ginoo, adlaw sa pagsimba sa atong buhing Diyos. Karon ang adlaw nga balaan, magkalipay uban sa Ginoo. Musayaw mo awit tungod sa kaluwasan, magambahan, managugyaw, maghiusa ang Diyos ni payunta. Musimba mo day kitang anak sa Diyos.
Susiha Ginoo, ang kinabuhi ko nga nagkinahanglan sa tandog mo. Ukawa ang ako nahikatulog nga pagigugma diha kanimo Ginoo. Kupti ako ug aksun mo, ikaw ang akong gitinguha ug gipangandoy Ginoo. Sa makausa tagbawa ko, punon mo ani ako Ginoo. Susiha Ginoo, ang kinabuhi ko nga nagkinahanglan sa tandog mo. Ukawa ang ako nahikatulog nga pagigugma diha kanimo Ginoo. Kupti ako ug aksun mo, ikaw ang akong gitinguha ug gipangandoy Ginoo. Sa makausa tagbawa ko, punon mo ani
halaran sa kanunay, tuyog sa kalipay, ning kasing-kasing ko ang huni sa gugma, awiton ko. Ang gugma mo balaanon, putli ug walay pagkabalhin, daw sama sa bulawan, nga dili mo lubay, katahon palandong, ang gugmang malungtaron, busag isimba ko ikaw, di halaran sa kanunay, tuyog sa kalipay, ning kasing-kasing ko ang huni sa gugma, awiton ko. Duwag ang halat ko, pulong sa pagdayi, gihan ay o giawi, tungod sa gugma mo. Busag isimba ko ikaw, di halaran sa kanunay, tuyog sa kalipay, ning kasing-kasing ko ang huni sa gugma, busag isimba ko ikaw, di halaran sa kanunay, tuyog sa kalipay, ning kasing-kasing ko ang huni sa gugma, awiton ko. Awiton ko. Kanimo lamang ako magasimba, kanimo lamang ako magadaig, takos kag angayan, labaw sa tanang butang, Diyos ug hari ko. Kanimo lamang ako magaluhod, kanimo lamang ako magasunod. Angayan kang pasidungan, takos kang alagaran, Diyos ug hari ko. Isayaw ko iyong pagkagamhanan sa tibuok kalibutan, ipantala ko ang iyong grasya, imong kaluoy ug gugma, walay makalabaw sa imong kamaayo sa kinabuhi ko. Hangayan kang pasidungan, Diyos ug hari ko.
sughari ko. Kanin mo lamang kami magkalugod. Kanin mo lamang kami magasunod. Amayan kang pasidungan, tapos kang alagaan, sughari ko. Isang ako mong pagkagamhanan sa tibuok kalibutan. Imantala ko imong grasya, imong kaluyong tugma. Walay makalabang sa imong kamaayo sa kinabuhi ko. Sa tibuok kalibutan, imantala ko imong grasya, imong kaluy ug tugma. Walay makalabang sa imong kamaayo sa kinabuhi ko. Ngayon kang pasitunggan, Diyos, isang yaw ko. Pasidungkan, ikaw ang labing gamhanan. Diyos ug Hari, Maayong buntag na usab mga kaigsuonan sa makausapa nining adlaw makiusan usab kita sa kabuluhaton diya sa pagsimba sa atong buhi nga Dios tungod kay mao kini
ang naghatag kanato og kadasig, naghatag kini kanato og kalig-on, din ang atong pagsalig o pagtuo magapadayon gayud nga luyuman sa mga problema, luyuman sa mga pagsulay, abidangat sa matag usa, dili kini makalumpag, dili kini makahatag og kanang babag sa atong pagpangalagad sa Ginoo. Hinunoa diha sa imong pagpangalagad sa Ginoo, diha sa imong pagpadayon sa pagsimba sa atong buhi nga Dios, bisan diha sa tubangan sa imong gadget, mao ni naghatag og kalig-on sa imong pagtuo ngadto sa Ginoo. Do na may mga problema, do na may moingon nga nahimo kung badlungon ikaw mo'y gihimo nga instrumento sa Ginoo, nga daghan nga mga kalag unya mapanalanginan sa imong kinabuhi. The way nga magkinabuhi ka nga subay sa kabubuton sa Ginoo. Usahay daghang mga kahigayonan nga mudangat nga kita maningkamot nga din ang atong kaugalingon mapasidunggan. Apan ang atong pagpaningkamot aron ang atong kaugalingon mapasidunggan, pakyas ka ng naasya sa tubangan sa Ginoo. Tungod kay kung ang imo nang tan-awon ang imong kaugalingon, moingon ka naningkamot ko nining usa ka butang aron lamang ako kapasidunggan, ikaw lamang ang napasidunggan niini ug wala gyud mahimaya, wala gyud malipay ang atong buhi nga Dios. Daghan ang naobserbahan nato na bisan pa sa atong palibot, no? Daghan nga kanang moingon nato nga mga politicians nga panahon sa kananaang eleksyon, daghan kayo og mga saad, no? Daghan kayo og mga saad unya kanang mudaog na gani, hataas na ang atong panglantaw kanato kanila. Hataas na ang ato abitaw expectation sa ilahang kinabuhi niya. Masubo ta nga panahon di ay nga nanginahanglan kita na pud mo'y nanginahanglan sa ilaha, sila dili makahatag sa atong mga panginahanglan. Tungod kay ang ilha lamang nidagan sila sa mong posisyon, kay aron ang atong pagtan-aw kanila hataas sila. Sa possession lamang sila nabasihan aron nga kanang matawag nato ba honorable diha sa atong atubangan. Apan diha sa tubangan sa Ginoo ang tanan ay angayan sa pagpasidungog, no? Dunay gitudlo ang Ginoo sa atoa ug nini nga kabuntagon mao kini karon ang ato ang hisgutanan, magapadayon kita paghisgot katong kanang paghatag bitaw og pagpasidungog nimo ngadto sa isig katao. Tungod kay ang pagpasidungog dili kini gikinhanglan imong paningkamutan, buhaton, apan ihatag kini ngadto sa Ginoo kanimo kung ikaw nakahimo pagpasidungog ngadto sa tong buhi nga Dios. Kung sa imong kinabuhi ba kanang naghatag bitaw pagpasidungog ngadto sa Ginoo, ang tao naman ba makita nimo ritso ang tao muhatag usab kanimo og pagpasidungog. Ihatag nako ang simple nga ilustrasyon nga usa ka tawo nga din kaniadto palahubog kayo, no, magkamang-kamang ang palahubog nga muuli sa ilang balay. Ang mga silingan mahadlok apan sa dihang giusab siya sa Ginoo, sa dihang nangalagad siya sa Ginoo, wala man siya mosulti ba nga kanang naang miingon siya nga sunod mo sa Ginoo kay giusab ko sa Ginoo. Wala man ba nakit-an ra mismo sa mga tao, nahimo siya karon nga ehemplo nga nakit-an sa mga tao nga moingon ang tao kini nga tao ba kaniadto padlungon kay ni siya apan naglibog mi giunsa siya pag-usab sa Ginoo. Tungod kay ang iyang kinabuhi wala niya gipanghambog. Tungod kay ang kanang kanabitong pagpasidungog wala niya gipaningkamutan. So mao ni ang kanang dako nga kamatuoran nga din dili di ay kinahanglan nga kung gusto ka pasidunggan kinahanglan imo pangatrabahuan, imo gyung paningkamutan. Tungod kay dito sa Hebrews chapter 5 verse 4 ingon siya, no one takes this honor for himself, but only when called by God, just as Aaron. So mao man ang kinabuhi ni Aaron, wala man siya kanang ang naningkamot kundi ang Dios mo'y naningkamot para sa iya aron siya kapasidunggan sa iyang kinabuhi. Gimold siya og maayo sa Ginoo aron siya mapasidunggan og ang Dios nga din iyang alagaran mapasidunggan usab sa mga tao. Sa ato usab nga kinabuhi usa ka pagtulon-an ini nga kabuntagon atong pagatun-an, usa ka pagtulon-an nga din maghatag ka nato og kahayag para sa asa og sibisan kinsa man ang angay sa kanang mga pagpasidungog. Mao nang naa siya, honor to whom is due. Asa man nato pasidunggan ang katong angayan lamang. Kinsa man niya sila nga angayng pasidunggan. Niingon dito sa Romans chapter 13 verse 7 mao ni siya karon ang atong patukuranan nini nga kabuntagon. Diha sa Roma kapitulo 13 bersikulo
City. Mao ni mga igsoon, kung naatay Biblia atong ablihan, atong lantahon, kung naatay extra nga cellphone, may atong cellphone may atong ginagamit, then abliha ka na. Kanang naang i-scroll ka nang na siya dito sa Romans chapter 13 verse 7. Ningon dito, pay to all what is owed to them. Taxes, whom taxes are owed, revenue to whom revenue is owed, respect to whom respect is owed, honor to whom honor is owed. Sa Cebuano, atong basahon sa Cebuano, ingon siya din sa Cebuano, no? Roma kapitulo 13 bersikulo 7, busa bayad kamo sa mga buhis nga gipangayo gikan kaninyo og ipakita ang inyong pagtahod og pagpasidungog kanilang tanan. Mag-aampo na kita ngadto sa buhi nga Dios. Salamat Ginoong Dios nini nga kabuntagon. Salamat Ginoo sa kahigayunan nga din ang imong mga pulong na abli na usab diha sa among atubangan o kini Ginoong Dios imong giandam aron nga kami mamalandong niini, magtuon niini. Salamat Ginoo nga ikaw padayon magdihog ka namo sa langit nun nga kaalam aron sa pinakasayon nga bahin among masabtan karon unsa man ang mensahe nga dit gusto nimong ipaabot ka namo, unsa man kadako diay Ginoo Dios ang usa ka butang pagtahod, pagpasidungog ngadto sa usa ka tawo, ngadtong mga angayan niini. Lord, kining mga tawhan na ba angayan ba gyud o kanagihatagan ba kini nimo Ginoong Dios o katungod? Salamat Ginoo nga ikaw magtudlo kanamo karon nga kabuntagon. Salamat usab nga ikaw magagamit nining imong alagad tungod kay wala man koy kahimuan Ginoo. Apan diha kanimo Ginoong Dios ako nagasalig sa langit nun nga kaalam adin imong ipadayag kanamo. Ikaw usab magapanalangin sa imong mga kanakan karon adin anaa nagaatubang sa ilang mga gadget. Ikaw Ginoong Dios makatabang kanila labi na gayud niadtong among mga kaigsuonan nga dinula man makaadto sa ilang matag usa ka simbahan. Lord, salamat sa imong pagtugot nga pinaagi niini nga mga bulhaton Ginoo, pinaagi sa paggamit sa mga gadget. Lord, ikaw kapasidunggan usab sa among kinabuhi. Kamita kami Ginoong Dios nini nga kabuntagon nga din ang imong mga mensahe Ginoo maghatag kini og dako nga pagtulon-an kanamo unsa man ang gusto nimong ipabuhat samtang kami nagakinabuhi subay sa imong kabubuton. Liguna kami Ginoo pinaagi sa imong mga pulong. Kanimo lamang akong gitugyan ang tanan, gisalig ang tanan, pinaagi lamang sa mahal nga pangalan ni Ginoong Hesus. Amen o amen. Sa akong ginaingon na ang pagpasidungog ngadto sa usa ka tawo o sa usa ka kanang naila nga tawo kanang ang dili kinahanglan nga ato pang paningkamutan. Kung gusto ka nga pasidunggan ang imong kinabuhi sa Ginoo, then pasidunggi ang Dios sa imong pagkinabuhi. Isip Kristohanon. Kana mao man ang siya ang pinakaimportante. Apan karon nga kabuntagon naghisgota og asa man di ay para asa man di ay kining pagpasidungog. Kinsa man ang angayan di ay sa mga pagpasidungog di ay, no? Kana bang pagpasidungog gani kana bang taas nga panlantaw, kana bang respeto, no? Taas nga pagtahod. Mo na ang termino ba? Mo na ang pagpasidungog, taas nga respeto, taas nga pagtahod. Asa man angayan di ay nato ihatag nang na siya. Honor to whom is due. Ingon siya dinhi, ingon siya sa Cebuano, bayad kamo sa mga buwis nga gipangayo gikan kaninyo ug ipakita ang inyong pagtahod sa pagpasidungog kanilang tanan. Nagpasabot ba unsa kinsa man kini nga mga tao day asa man kamo bayad sa buwis, no? Akong hinumduman ang kanang tax collector mao maning ang kaniadto ba nga kanang ang maingon nato nga mahadlok ang mga tao bisan sa ato karon pag naa gani taga BIR o taas kayo ang panlantaw na siya, pero angayan di ay nga gitambagan di ay tanga mo bayad tag buwis. Mga igsoon lahi kayo ang Kristohanon kana na ingon ka nga Kristohanon ka apan wala di ka magbayad og buwis. Unsa may giingon ni anang naa siya? Unsa may tawag nimo? Ikaw ra gyud ang nasayod ni ana. Ikaw ra gyud hibalo na kun wala man ka mobayad og buhis, kun wala man ka mohatag og buhis ngadto sa atong gobyerno, then ikaw lang ang sayod ana. Hinumdumi nga ang Dios walay malilong kaniya. Ang Dios nasayod sa imong kinabuhi. Subo man gud pamalandungon nga daghan nga mga alagad sa Ginoo, daghan usab nga kanan ang naga ingon nga
Kristohanon apan nagalikay-likay sa pagbayad sa buhis, no? So ang angayan diha sa tuang pagpasidungog, ang angayan diha sa tuang pagtahod kinibang naa sa authority, no? Ingon ri sa unang punto, honor those in authority. So hatagan og pagpasidungog katong mga tao nga ana ay katungod. Ana ay katungod, no? Katong doon na ba'y katungod susamat ni atong niining ato ang kanan ang tigkulikta o mga buwis. Susama niining ato ang mga taksis. Tungod kay kaniadto wala ta masayod ba? Nga kanidaing atong ginapuy-an bisan usa ka gamay sa imong luti kung imuha nang na siya every year di ay kinahanglan ka nga mobayad, no? Kinahanglan mo bayad sad ka na. Although imuhang pangalan yung pangalan ni mo na ang titulo imuha ng naasya apan daghan pa kayong wala mahibalo nga di ay kanang imuhang pagpangalan diha nga kanang maong luti imuha do na kay bayronon gihapon ni ana yearly ngadto sa atohang gobyerno, no? So isa man ang naasya ba nga atong tahuron katong naa diha sa mga posisyon ilabi na ni anang naa sa atong otoridad, no? Niingon ang Malakay chapter 1 verse 6, a son honors his father, and a servant his master. If then I am a father, where is my honor? So nangungutan na ang Ginoo. And if I am a master, where is my fear? Says the Lord of hosts to you, oppressed, who despise my name. But you say, how have we despised your name? So, honor those in authority. Kinahanglan ato sang hatagan o kananaang dako nga pagpasidungog, dako nga pagtahod katong anaa sa kananaang katungdanan, no? So, nagpasabot ba ni Asya nga wala mahimo nga excuse ang alagad sa Ginoo, wala mahimong excuse ang mga Kristohanon nga diin kinahanglan mobayad kita tungod kay mao kini ang atong pagtahod, tungod kay mao kini ang atong dako nga respeto, tungod kay mao kini ang atong pagpasidungog ngadto kanila, pagbuhat ba, pagpakita ba sa ato ang kaugalingon nga kinahanglan kanan ang pasidunggan nato, no? Kinahanglan nga kanang mutahod kita. Naingon dinhi ang Ginoo nga labing gamhanan miingon sa mga pare, ang anak nagtahod siyang amahan. So mga anak mutahod jud sa amahan ug ang ulipon nagtahod siyang agalon. Ako inyong amahan apan nganong wala man ako ninyo tahura, no? Ang wala naingon din kanus ama nato wala tahura ang Ginoo. Ikaw mismo karon nasayod nakakanus ama nimo nahitabo ning ni Asya nga wala nimo tahura ang Ginoo. Nahitabo nang naasya nga wala nimo tahura ang Ginoo kung ikaw mismo wala masayod nga gikinahanglan di ay ang dakong pagtahod usab ni adtong anaa sa otoridad, katong anaa sa posisyon labi na sa atong panggobyerno, no? Mga ginikanan, mga amo, no? Katong anaa sa panggobyerno, ang atong panggobyerno kinahanglan usab tahuron na to nang nasya nga naman apil man ka ni pili gud ana ba, apil man ka ni kanang nibuto ana niya ba, unya kun naa na siya karon sa posisyon kabahin ka ni ana busa nagkinahanglan na sa ato usab nga pagtahod kay nga naman ang Kristohanon kanang mailhan ba. Kung ikaw Kristohano nagpabadlong unya wala ka mo mutahod ni adtong anaa diha sa otoridad, nahitabo ba nga napakaulawan si Kristo nga imong Dios, napakaulawan ang kanang anaa kanimo, wala makit-i ang imong pagkakristohanon. Daghan kaayo nga mga Kristohanon nga din wala makit-i ang ilang pagkakristohanon. Dunay mga hitabo ni anak mga igsoon. Gamay lang gani nga istorya abot dayon og barangay. No mag-una-una pa gyud og adto dayon og barangay. Makauulaw kaayo nga pag-abot dito sa barangay, mga Kristohanon man ka mo o nangalagad man ka mo sa Ginoo unya kamo karon mao'y husayanon diri sa barangay. No makauulaw kay nang naasya wala tay pagrespeto, so kinahanglan ang atong pagrespeto ilabi na ni adtong
mga anaa sa pamunuan. Ang Exodus chapter 20 verse 12, niingon siya dito, honor your father and your mother, that your days may belong in the land that the Lord your God is giving you. Honor your father and your mother. Ang imong amahan o ang imong inahan gihatagan og katungod diha sa imong kinabuhi. Busa gikinahanglan ang imong pagtahod. Busa gikinahanglan ang imong taas nga pagpasidungog ngadto kanila. Usahay ang anak malipay lang ngadto sa ginikanan kun dunay ihatag ngadto sa anak. Kung doon na pa'y ikahatag ang ginikanan sa anak, lipay kayo ang anak. Pero in times nga kanang maglisod ang ginikanan, in times nga kanang nagka-problema ang ginikanan, wala yun makit-i sa anak ang pagrespeto ngadto sa ginikanan. Tungod kay wa na may ikahatag lagi, no? Aghan kayo nga kinahiyan nga maayo lang sa panahon nga maayo pa o panlawas, maayo lang sa panahon nga din abunda, unya pag-abot na sa panahon nga din wala na ikahatag na wala na usap, no? So mao na mo ingon ko ba nga ang pinakanindot nga amigo kani bang pareho nimo nga nangalagad sa Ginoo? Kay kung ang imong amigo wala mangalagad sa Ginoo, dili maila ang ilang pagkatinod-anay nga amigo. Amigo lang na nimo karon nga doon na pa sila panginahanglan. Same gihapon sa atong mga ginikanan, nagkinahanglan sa atong mga pagtahod. Kaya nga naman, unsa man ang giingon dito sa Exodus 20:12, kung kanang na ang dili ta mo tahod ngadto sa atong amahan, no, og inahan, no, dili gyud mo taas ang atong kinabuhi. Nya nagdugang siya dito sa Matthew chapter 15 verse 4. For God commanded, honor your father and your mother, and whoever rebels father or mother must surely die. Oh, bantay mga anak, bantay ni adtong aduna pay mga ginikanan, no? Kinahanglan ang Dios nagahatag og mando, ang Dios na klaro nga naghatag og mando nga kinahanglan nato kanang pasidunggan, respetuhon, hatagan og taas. O nga pagpasidungog ang atong amahan og inahan kay kadtong nagasupak sa ilang inahan og inahan mamatay gayud. Oh, must surely die. So moabot yun ang hinanali nga kamatayon. Apan dito sa Exodus, kung imong tahuron ang imong amahan og inahan, ang imong kanang na ang adlaw sa imong kinabuhi hataas pa. Hatagan kag hataas nga adlaw sa imong kinabuhi. Pero pag-abot diri sa Matthew 15:4, bantayi kay kung dili ka motahod sa imong mga ginikanan, amahan o kinahagon, kung wad-o nato ng atong pagtahod, dali ra kayo ang kamatayon, no? Dali ra kayo ang kamatayon. Mao di siguro ni karon nga ang mga kabataan, mao di ni karon nga dali lang kayo ang kamatayon. Tuwa na ang tunglo ba? Tungod kay wala na may respeto sa mga ginikanan, tuwa na ang tunglo ba? Tungod kay nga naman, nawala naman tong atong taas nga pagtahod, taas nga kanang ang pagrespeto sa atong mga ginikanan. Di naman gani kabalo mo amin, o di naman gani kabalo mo ingon maayong gabi no? Ang tigulang na mo ingon maayong gabi dong. Unya nindot kayo itubag, kay itubag sa batan-on mo ingon dayon bisan asa lang nagpasabot laagan jud, no? Di na gyud mananghid. Laagan na gyud kaayo kay bisan gani pangayo ang katahuran sa tigulang. Lubad yun, tuag yun padulong sa laag, bisag asa lang ang tubag, no? So kinahanglan atong tahuron, kinahanglan atong respetuhon, kinahanglan atong pasidunggan katong anaa sa otoridad. Doon na ba'y gahomban nga na siya, no? Ang 1 Timothy chapter 6 verse 1 to 2, ningon din siya, let all who are under a yoke and bondservants regard their own masters as worthy of all honor, so that the name of God and the teaching may not be rebelled. Those who have believing masters must not be disrespectful on the ground that they are brothers. Rather, they must serve all the better, since those who benefit their goods, service, unbelievers, unbeloved, teach and judge these things. So, ningon siya dito, atong basahon dinhi sa Cebuano. Klaruhon na to ang Cebuano, atong basahon na naa siya. Unsa man ang giingon diay dito sa unang Timoteo 6:1
ngadto sa Dios. Ang mga ulipon kinahanglan magtahod silang mga agalon. So ang agalon dunay dako nga otoridad gitugyanan ngadto sa Ginoo sa usa ka kanang ang ingon nga hawiranan, sa usa ka kanang ang pagtugyan, pagsalig sa Ginoo. So maoning ni Asya ang agalon. Apan gikinahanglan ang mga ulipon magtahod silang mga agalon aron walay makapasipala sa ngalan sa Dios ug sa atong pagtulunan. No, take note sa mga Kristohanon, take note alang sa atong mga kaigsuonan nga din nagpakita na kanang ang gipadayag na si Kristo sa ilang kinabuhi nga sa panahon nga kanang magtrabaho ta, sa panahon nga kanang ang nagahimo ta sa atong trabaho, dili na to kalimtan ang pagtahod sa atong mga agalon. Kay pinaagi pinaagi sa atong paghatag og dako nga respeto ngadto sa atong mga agalon ang buhi nga Dios nga din atong gialagaran, mapasidunggan usab, malipay niya na. Bisan pa kun ang mga agalon nila mga magtotoo sama kanila. No, so dili ta magsalig tungod kay usahay man daghan kaayo nga kung nasayran man nga ang ilang agalon magtotoo usab, kung nasayran man ang ilang agalon nga din nangalagad usab sa Ginoo, daghan man gud kaayo nga mahitabo ba nga kanang ang muabuso sad nga mga trabahante, no? Kaagi nakuha nang naa siya pila ka trabahante nga kanang ang nagtrabaho sa akuha, naluoy ta kay hatagan og trabaho, kay nagkinahanglan og trabaho. Apan samtang nagtrabaho wala gyoy daghang istorya nga mihawa ra pud dayon. Asa ang respeto? Naa ba? Nawala ang respeto. Mao nang naa siya. So gitudloan kita na bisan pa ang mga agalo nila, mga magtotoo, sama kanila. So kinahanglan gyud og pagtahod. Angay gihapon silang magtahod. Angay pagani nga mudugang pa kamaayo ang ilang pag-alagad kay ang makapahimulo sa ilang pag-alagad sa mga magtotoo raman usab nga ilang gihigugma. Yes, matuod yun ang pulong sa Dios. Nagtudlo ka na to, nagkinahanglan o kanan ang pagpasidungog kadtong anaa sa otoridad, kadtong adunay posisyon, dili lamang sa atong panggobyerno, apan diha usab sa atong mga ginikanan, nagkinahanglan sa atong pagtahod, nagkinahanglan sa atong pagpasidungog, same gihapon ngadto sa atong mga amo diha sa atong trabaho, nagkinahanglan sa atong pagtahod. No? So doon naman goy ka na ang bag-o lang nga testimonya sa isa sa among membro sa simbahan nga kanang mingon ba nga sa ilahang kanang ang pagtapok sa matag kadlawon, kanang gitawag nila nga panagtigom nila matag kadlawon, doon na gyoy ginakuan sa ilahang supervisor nga muhimo gyud og prayer. No, doon ay nailhan nga din siya Kristohanon, maayo mo ampo, gipaampo sa maoy kanang mag-lead permanente pagpaampo. Where usa ka pagpanalangin, usa ka pagpasidungog ngadto sa tong buhi nga Dios. Apan there comes ang kanang ang tentasyon. Miabot ang tentasyon sa ang kinabuhi nga kanang gibati na niya nga mapasilgarbuhon na siya, nalipay na siya, garbo na siya nga siya mo'y mag-lead kanunay sa pag-ampo matag kadlawon sa ilhang pagtapok. So ang kalipay siyang kasing-kasing dunay duha ka kananaang ingon nga panin. So nahimong nalipay siya tungod kay garbo niya, apan ang kalipay niya wala mapasidunggan ang atong buhi nga Dios. Tungod kay naunsa man ang nahitabo, do naman siya kauban nga din Kristohanon usab, ang iyang gisulti tuyoon lang yun niya pagpalit, nga magpalit lang siya pagkakuan kananaang sa tapok nila, sa oras ilang tapok, kay aron katong iyang kauban nga nailhan nga kauban niya nga Kristohanon maoy paampuon, dili na siya maoy paampuon. Nabay willingness mo ampo, naaba ng kalipay mo ampo, wala na. Ni drive ang garbo, ni drive ang pagtapol nga ang pulong sa Dios mapalawig ug maayo. Nalipay bang Ginoo niya na igsoon ingnon ka, wala mapasidunggi ang Ginoo. So kinahanglan mapasidunggan ang Ginoo sa atong matag usa ka kinabuhi.
kinahanglan pasidunggan kadtong anaa sa otoridad. Kung nag-ingon ang imong supervisor nga ikaw mo'y mag-ampo, then ikalipay na nga makaampo ka matag buntag, ikalipay na nga makashare ka sa pulong sa Ginoo, no, aron ang Dios usab mapasidunggan sa imong kinabuhi. Now kinsa pa man, insa pa di ang angayan sa kanang mga pagpasidungog. Ingon siya dito next, honor those who love you. Hatagi daw pagpasidungog kadtong kanang nahigugma kanimo. So dili ditong wala nahigugma, katurang nahigugma nimo mo'y hatagan og pagpasidungog. Ingon dito sa 1 Peter chapter 3 verse 7. So ingon siya dito, 1 Peter chapter 3 verse 7. Ingon siya dito, likewise, husbands, live with your wives in an understanding way, showing honor to the woman as the weaker vessel, since they are heirs with you of the grace of life, so that your prayers may not be hindered. No? So, ingon siya rin sa Cebuano. 1 Peter chapter 3 verse 7. Ingon siya rin, kamu usab nga mga bana, o mga bana. No? Kamu nga mga bana, kaya ingon siya, honor those who love you. No? So, kamu mga bana, ilha ang kahuyang sa inyong mga asawa, o hatagi sila sa angay nga pagtagad, kay sila sama kaninyo, makadawat man sa gasa sa Dios nga mao ang kinabuhi. Buhata kini aron walay makababag sa inyong mga pag-ampo. Sikreto sa usa ka bana, sikreto sa mga kananaang haligi diha sa pamilya, sa atong mga pag-ampo, aron dili ba mahimo nga mababagan ang atong mga paghampo. Niingon siya, gitambagan kita nga kinahanglan ilho nato ang kahuyang sa atong asawa. Now remember, ang atong asawa huyang kayo. Daghang mga bana nga mangulata og asawa, hinaot pa nga wala unta karon sa nakadungog, hinaot nga wala unta dinhi karon kanato nga kanang naa pa nang naa siya ba nga kun abuton og kasuko mangulata og asawa, huyang ang atong asawa, no? Ingon siya nga, ilha ang kahuyang sa inyong asawa og hatagi sila sa angay nga pagtagad, kay sila sama kaninyo, makadawat man sa gasa sa Dios nga mao ang kinabuhi. Buhata kini aron walay makababag sa inyong mga pag-ampo. Kung unsa may atong ginapangayo ngadto sa Ginoo, kung unsa man ang atong kanang mga pag-ampo ngadto sa Ginoo, kita nga mga bana karon gitambagan usab. No, gitambagan kita nga kinahanglan ilhon sab nato atong panggaon ang atong mga asawa. Mao man ang naa siya ang ginaingon ana, panggaa ang imong asawa, ilha ang iyahang kahuyang, dili ba kay kulatahon ba lisura po kanang mulata og asawa no? So kinahanglan jud ilhon ang iyang kahuyang, kay susama ra usab kanato. Kung ikaw duna kay bation ang imo usab asawa, bation usab isip imong ka-partner sa kinabuhi. So honor those who love you. Ngano man gikinahanglan nato ang kanang pagpasidungog, dili lang niadtong dili naman ang nagigugma nato ato lang asawa, apan ang ato usab nga pamilya, no? Atong mga higala nato, do na po yung mga higala nato kadin nahigugma usab kanato. So nagkinahanglan usab kini sa ato usab nga kanang naang paghatag og pagpasidungog, no, sa atong pamilya, no? Ingon siya sa Colossus chapter 3 verse 18 to 24. No, nag-ingon dito ang Colossians, mao man ni ang panambagon ba sa pamilya, kung kanang mulantaw tayo, kung doon na tayo kagubot sa pamilya, kung doon na tayo mga doubts diha sa atong kinabuhi, kauban sa atong pamilya, then lantawan ninyo ang Colossians. Ang Colossians nagtudlo nang naa siya. Chapter 3 sa Colossus, ayaw kalimtin ninyo nang naa siya. Nagtudlo na kanato, no, sa mga bana, no? Ingon siya, wives, submit to your husband as is fitting in the Lord. Husbands, love your wife. So tanaw na to. Una, ngadto sa asawa, kinahanglan mo submitar ngadto sa bana. Wala magpasabot ng naa siya, kay ang gitambag pagsubmitar ngadto sa atong mga bana, wala magpasabot ng naa siya nga ang bana dunay katungod pagkulata sa asawa. No, wala na magpasabot ng naa siya. Nagpasabot ba ng naa siya
nga mosubmitar ang atong mga asawa diha kanato nga mga bana nga kung whatever nga mga desisyon nga himuon diha sa atong pamilya, diha sa sulod sa atong pamilya, kinahanglan sabot-sabutan na, kinahanglan dunay pagsubmitar tungod kay usahay kanang naabya po'y garbo ning atong mga asawa. Usahay ba ang mga asawa taas kayo og garbo nga moingon dayon, oy, kami ang suga sa pamilya, kun wala mi dili gyud kanang naangit-ngit gyud kayong pamilya. So balik ta dinhi sa atong relasyon sa pamilya. Moingon dito sa Kolosas, mga asawa sunda og tahura ang inyong bana kay mao kini ang angay ninyong buhaton ingon nga mga Kristohanon. So dili gyud wadpon ang pagtahod ngadto sa mga bana. Usahay do na may mga pamilya nga diin ang asawa lang mo inahimong Kristohanon, ang anak lang mo inahimong Kristohanon, ang bana wala pa unya himuon na sa asawa ba nga magsakit ang buot kay ngagi ang bana dili man mga lagad unya mangulata ang bana no. Asawa hinumdumi kanunay basaha ang verse 18 nga kinahanglan tahuron sa ang bana. Nganong gikinahanglan man eh? Moingon man ta dili na kinahanglan tahuron, badlungon kayo nga akong bana. Dili na kinahanglan sa pagtahod. No, gikinahanglan ang giingon manggod, honor those who love you. So kinahanglan atong pagpasidunggan ng nasya. So padayon pagdangop ngadto sa Ginoo kun naaman kining bana karon, kun kining gihisgutan nga bana nga badlungon, kun anaaman ni kanato karon nga mga asawa, then susiha ang imong kaugalingon asa man ka nagkulang ngadto sa Ginoo. So kinahanglan imo nang ampuan ngadto sa Ginoo. Ang pagsubmitar ngadto sa bana kanunay nang naasya. Kay nganuman kun ang asawa dili gani mo submitar ngadto sa bana, kagubot ra gyud na permanente. Kung moingon man ta nga dili man siya Kristohanon, apan kung nakit-an niya sa imong kinabuhi ang imong pagdot-dot sa pag-alagad ngadto sa Ginoo, makit-an niya sa imong kinabuhi nga aduna kay Kristo. Surrender na. So submitar lang. No, sunda og tahura ang inyong bana. Then ang mga bana na usab, mga bana higugmaa ang inyong asawa, ayaw sila daog-daoga. So kung gihigugma nimo ang imong asawa kay imo man ang gipakaslan, kauban nang naa sa imo ang gipakaslan nga giingnan ka nga higugmaa ang imong asawa, dili man gyud siguro mahitabo nga magpakasal ka sa imong asawa kung wala na nimo siya higugmaa. Apan ang pulong sa Dios nagpahinumdom nga kinahanglan tahuron, kinahanglan respetuhon, kinahanglan hatagan og pagpasidungog ang ato usab nga mga hinigugma sa kinabuhi. Mga bana, higugmaa ang inyong asawa. Next, adto sa mga anak, pag masinugtanon kamo kanunay sa inyong mga ginikanan kay mao kanay makapahimuot sa Dios. Now, take note tanawa ra gud. So, di ba gikinahanglan gyud sa mga anak nga kanan ang magpasidungog usab ngadto sa ginikanan. Paano man nimo mapasidunggan ang ginikanan? Sa pagtahod nimo sa imong mga ginikanan. Dili wadon ang mga pagtahod usahay ato mangbutangan og boundary. Ang atong pagtahod sa atong ginikanan kay lagi dili maayo ang akong ginikanan, palahubog ning akong ginikanan, makasasala ning akong amahan, di na ako nitahuron, ako ra yung inahan akong kaloy-an. No, wala mawala ang ihang pagkamahan sa imuha. Padayon ang bisag kung saon o pagbali-bali, amahan yun na nimo. Kay amahan na nimo, ikaw karon nga anak, gitudluan ka nga kinahanglan, masinugtanon ka ngadto sa imong mga ginikanan. Aron ang Dios mahimuot sa imong kinabuhi. Kung sa imong karon kinabuhi, maingon nimo kulang man. Kung sa imong kinabuhi karon kan maglantaw ka sa kapamilya sa uban, kadi malipayon kay ilang pamilya, unya sa imong bation nimo ang kulang tungod kay dunay kulang usab sa imong kinabuhi. Nga bisan unsa di ay ka makasasala sa ginikanan, gikinahanglan gihapon ikaw nga anak mutahod yun ngadto sa imuhang mga ginikanan. Mga ginikanan, ayaw palaguta ang inyong mga anak kay tingala inyo mawad-an sila og kanang kadasig. So, ang mga ginikanan usab gitambagan. So, mga ginikanan nagpasabot na amahan og inahan.
diha sa pamilya. So nagkinahanglan sab gitambagan usab na ayaw palaguta ang inyong mga anak na may mahitabo yung nanang naa siya. Dunay mahitabo ng nanang naa siya nga ang atong mga anak maglagot sa ato atong kay doon naman tay mga binuhatan usab nga dili maayo. Usa ka panambagon diha sulod sa simbahan o diha sa atong panimalay. Nga kung sa atong panimalay, kung kita nga asawa o bana, doon na may mga higayon nga din, dili magkatakdo ang atong mga pangunawa. Ayaw tugutin ninyo nga ang inyong mga anak, especially gagmay pa, kung gagmay pa inyong anak, ayaw tugutin nyo nga sila makadungog sa inyong conflict isip mga ginikanan. Kay pinaagi ni anang naa siya, mo absorb na sa mga na sa bata, nga wala mo magkasinabot, diha ang bata o niya, mausab na ang ilang pagtahod sa inyo. Ayaw palaguta, no? Mga ginikanan, ayaw palaguta ang inyong mga anak kay tingali unyag mawad-an sila kadasig. Next, mitambog na sad. Kana bang ginhigugma na to? So gitambag na sa kinsa maning angayan sa atong mga pagpasidungog, no? Mga ulipon, pag masinugtanon kamo kanunay sa inyong mga agalon dinhi sa yuta og himua kini, dili lamang kung magtan-aw sila kaninyo. Daghan kaayong kanang mga trabahante nga makahimo lang nindot kayo nga trabaho, arrangement diha sa tindahan, arrangement diha sa atong mga kasagingan, limpyo nga mga kananaang parsila, makahimo lamang kung naa ang amo. Apan ang gitambag ngadto sa mga ulipon, bisag wala ang amo, no? Pag masinugtanon kamo kanunay sa inyong mga galon dinhi sa yuta og himua kini, dili lamang kung magtan-aw sila kaninyo aron daygon kamo nila, kung dili himua sa kinising-kasing gayud tungod sa inyong pagtahod sa Ginoo. Gitambagan kita nga mga trabahante, kita nga nagapanrabaho, kita nga nagapangamo, kinahanglan mo trabaho ta, dili tungod kay naa ang atong amo, kundi mo trabaho ta aron ang Dios nga din atong gialagaran mapasidunggan usab. Kay nganuman bisan unsay inyong buhaton, buhata kini sa kinising kakasing sa mga inyo kinigibuhat alang sa Ginoo o dili alang sa mga tao. Nasayran ninyo nga gantihan kamo sa Ginoo o madawat ninyo ang gitagana niya alang sa iyahang mga katawhan kay si Kristo mao ang matuod nga galon nga inyong gialagaran. Praise God. Mao kini ang mensahe sa Dios alang kanato. Mao ni ang kamatuoran nga nagkinahanglan usab ang atong pagtahod, ang atong pagpasidungog, nagikinahanglan usab ni atong nga tao nga din atong gimahal. Kung nagtrabaho ka, kung trabahante lamang ikaw, then ayaw butangi, ayaw gibutang sa imong hunahuna nga trabahante ragyo ko. Ibutang sa imong hunahuna, trabahante ko. Be proud kung kinsa ka. Kung driver ka, driver ako. Be proud nga ikaw, driver. Tungod kay sa paghimo niya nimo ni ana, nagpasabot na nga imong gihigugma ang maong trabaho. Then, kung imong gihigugma ang maong trabaho, ang Dios nga din mao'y atong agalon, malipay niya na. Same gyapon sa imong pagkinabuhing Kristohanon. Kung sa imong pagkinabuhing Kristohanon, wala nimo giingon ba nga Kristohanon nako, kundi hindi Kristohanon ako. Be proud that you are a Christian because Christ is in you. Tungod kay si Kristo ana-anak kanimo, kinahanglan mapasigarbuhon ka aron nga ikapadayag, ikapakita nga ang Dios anaa kanimo, nagpamuhat sa imong kinabuhi. Then kung makit-an na nila ang imong Dios nga imong gialagaran, kapasidunggan usab sa katawhan. No? So maghatag og dakong pagpasidungog ngadto kanila tungod kay ang Dios nga din atong gialagaran, siya ang unang nahigugma kanato, then tungod sa atong dakong gugma ngadto kaniya, nagkinahanglan usab sa atong pagpasidungog. Pasidunggan ang tanan nga din imong gihigugma. Next, third, honor those who minister you. Alagari, kanan ang pasidunggi katong nagatudlo, no? Katong kanang nagahatag sa mensahe alang kanimo. Dili na to nakalimtan ang 1 Timothy chapter 5 verse 17. Ingon siya dito, let the elders who rule will be considered worthy. Let the elders who rule will be considered worthy of double honor, especially
those who labor in preaching and teaching. Dili na unta nako ni tandugon, apan dili man gyud kanana ang kapugngan ang pulong sa Dios. Ingon siya dito, ang mga pangulo sa iglesia nga maayong mutuman sa ilang katungdanan, ang ilhon sa takos sa dubli nga suhol, labi na kadtong naghago gayud sa pagwali o sa pagtudlo. So mao kana nagkinahanglan usab og kanang naang mga pagtahod, nagkinahanglan usab og taas nga respeto ang nagaalagad diha kanimo, ilabi na nagaalagad sa pulong sa Dios, kanang nagapanudlo sa pulong sa Dios, nagkinahanglan ng naasya, no? So nag-ingon magod ang 1 Thessalonians, ingon magod si Juan Apostol Pablo dito, the laborer deserves his wages. Tungod kay ingon siya dito, if anyone is not willing to work, let him not eat, no? So bantayanan kining ni Asya. So mauning ni Asya nga bersikulo ba nga kanunay ako ang kanang gipamalandungan o ako ang kanang gitun-an. Tungod kay nagkinahanglan sa kanang dako nga respeto, dako nga pagtahod kadtong mga nagaalagad kanimo. So kanang nagaalagad nato, niingon siya sa Timoteo nga nagkinahanglan og double portion of honor, kinahanglan gyud og doble nga kanang ang pagtahod, doble o hataas nga pagpasidungog. Apan dunay reverse ni ana, no? Dunay reverse ni anang naasya dinhi sa 1 Thessalonians chapter 3 verse 10. Ug mao kani siya bantayanan, if anyone is not willing to work, let him not eat. So bantayanan ng naasya tungod kay katong wala nagahago, dili kinahanglan pakanon. So mao man na ang panambagon dito ba? So gikinahanglan yun magalihok, magatrabaho gyud tungod kay ang nagatrabaho kanang naang lunag yoy katungod sa nga suhulan dito sa verse 18 sa 1 Timothy chapter 5. So nagtudlo na kanato nga din kinahanglan usab og dako nga pagtahod, dako nga respeto, dako nga pagpasidungog kadtong nagatudlo sa pulong sa Dios. Tulo lamang ka kanang ang punto niini nga kabuntagon nga din naghatag ka nato og pagtulunan si kinsa man ang angayan diha sa dako nga pagtahod o pagrespeto o pagpasidungog. Si kinsam daay kini ni Asya, no? Nga nagkinahanglan sa dako nga pagpasidungog. Una, nagkinahanglan sa pagpasidungog katong kinahanglan pasidunggan katong anaa sa otoridad, katong anaa sa posisyon, those who are in authority. Then next, those whom you love. Third, and those who minister the word of God. Tulo lamang kapunto nini nga kabuntagon nga nagtudlo kanato ang atong buhi nga Dios nga kinahanglan og dako nga pagtahod, pagrespeto ug pagpasidungog ang mga tao kalin anaa sa otoridad, anaa usab ni atong mga tao nga din atong gihigugma ug kadtong nahigugma kanimo ug ni atong mga tao nga din nagatudlo sa pulong sa Dios. Walay nakulang, dakhan pa ang ipadayag sa Ginoo alang kanato. Nining kabuntagon ang Dios magapanalangin kaninyo. Hinaot pa nga ang tulo ka punto nini nga kabuntagon nga atong natun-an, kini ato ang ikinabuhi, kini atong masayran. Dili mahimo nga mapasidunggan ang atong buhi nga Dios atong kinabuhi kun kana bang wala tay pagrespeto, no? Respetuha ang imong isig ka tawo, respetuha ang imong pamilya, ang imong mga hinigugma, respetuha usab ang nagapangalagad alang kanimo. Ang Diyos magapanalangin kaninyo. Magaampo kita, o Diyos namo nga labing gamahanan. Ang mong dako nga pagtahod Ginoo, o pagdangop diya kanimo, pagpasalamat diya kanimo. Bisan pa sa mensahe, Lord, kay magpadangat ka namo karon nga kabuntagon. Salamat Ginoo sa imong pagtabang ka namo, nga din among nasabtan ang imong kagustuhan nganhi ka namo isip imong alagad.
isip ng alagad ya kanimo. Salamat Ginoo. Kung doon na may wala manamo mahimo Ginoo, nining tulo lamang ka punto nga mo ang naisgutan karon. Kung doon na may wala na mo nahimo, kung doon na may kulang, nining Ginoong Diyos, naghangyo kami. Kini karon nga mga pagtulonan magapabilin diha sa mong kasing-kasing. Dili lamang karon nga higayon Ginoo amo kini nadungog, kundi amo kini mga pamalandungan sa pag-uli namo sa mga balay, kung man sa mga oras din imong itugot. Mapalandungan namo, makorek namo ang among kinabuhi Ginoong Diyos. Kung wala man kami, doon na may kakulangon diha sa among pagtahod, ilabi na diha sa among panggobyerno, ilabi na Ginoong Diyos diha sa among mga pamilya, sa among mga anak, sa among asawa. Salamat Ginoo, bisan pa sa mga bana, gitudloan minimo Ginoong Diyos nga ikaw kapasidunggan sa among kinabuhi. Ilabi na gayud sa imong mga alagad. Salamat Lord. Salamat Lord sa mga pagtudlo. Ikaw magapanalangin sa matag usa, magatabang sa matag usa. Labi na Ginoong Diyos, may atong among mga igsunan nga din ana sa trabaho. Lord, tabangi sila Ginoo sa pagsunod sa ilang mga agalon, sa pagpanugyan ngadto sa ilang mga agalon. Makitaan ikaw Ginoong Diyos sa ilang kinabuhi, ug nga bisan ang ilang mga agalon Ginoo, mapanalanginan sa ilang matag usa kinabuhi tungod kay ikaw man ang magtabang ngadto kanila. Bless ang tanan ng mga trabahante Ginoong Diyos, trabahante sa gingan, ingon man itong mga nagapanguma. Ako nagaampo Ginoong Diyos nga padayon ka, magapanalangin kanila, padayon ka magtabang kanila nga sa ilang trabaho, sa ilang pagpanguma, imong hatagan og proteksyon Ginoo, bisan pa ang ilang nga ani, ang ilang mga tanong. Yes Lord, naghangyo ako diha kanimong ikaw kanunay magtabang kanila. Makit-an nimo ang ilang, makit-an nila Ginoong Diyos ang imong gahom sa pagpanalangin ngadto kanila. Pinaagi Ginoong Diyos paghatag og proteksyon ug makaangkon sila ug daghan og dinagko nga ani Ginoo. Lord, tubuti usab bisan pa ang among mga igsunan nga din naaman sa panggobyerno, naaman nagatrabaho sa gobyerno. Salamat Ginoong Diyos sa ilang kinabuhi. Padayon silang magpakita Ginoong Diyos sa pagtahod, labi na sa ilang mga higher rank, sa ilang mga amo sa salamat Lord. Ikaw magatabang ngadto kanila. Makita ikaw sa ilang kinabuhi Ginoo. Nga din sila musunod sa imong mga kabubuton Ginoong Diyos. Lord, salamat kaayo. Ikaw magatabang sa tanan Ginoong Diyos. Ang imong mga pulong nini nga kabuntagon, way naghatag og dako nga pagtulunan alang kanamo. Kanimo Ginoo among gisalig ang tanan. Ipasalamatan ikaw bisan pa sa mga gadget nga among nagamit Ginoo. Salamat sa paghatag ng proteksyon nini. Salamat Ginoong Diyos nga wala makulang ang among adlaw karon nga Domingo. Dili nahimo kini Ginoong Diyos nga mabungahon, naghatag kabusog diha sa among espirituhanon nga panginahanglan. Salamat kay imong equip ang tanan, imong tabangan ang tanan, bisan pa sa mga kaiglesiyanan. Mga alagad nimo nga din nining adlaw gadala usab sa imong mga pulong. Thank you Lord. Thank you Lord Jesus sa imong pagpanalangin. Mga igsuon, ang grasya sa Dios nining nga kabutagon, wanaa kaninyo, magtabang kaninyo, magauban kaninyo. Dili mapakyas ang Ginoo. Tumana lamang ang pagpasidungog ngadto kaniya. Pagpasidungog niadtong angayan. Nasa posisyon ng atong ipanghikugma, ingon man niadtong nagatudlo sa mga pulong. Karon ang gugma sa Dios langit ng ngamahan. Ug ang grasya pinaagi kang Ginoong Kristo. Atong Dios naghatag kanato og kaluwasan. Naghatag ka na ito og kasiguruhan o ang padayong pakiguban sa balaan ng Espiritu. Mana ka na ito karon o hangtod sa walay katapusan. Amen o Amen. Maayong buntag. God bless tanan. We all have this #relationship goals. Travel goals with friends,
selfie goals with fambam, school goals with classmates. Some happen, but some do not. So in this world of hashtag relationship goals, what could be your most meaningful one? Let us answer that by giving you some real talk about the realities of life. Firstly, God loves you. Yes, for real. In fact, He loves us so much that He gave His Son, Jesus, that we may have eternal life. Life that is meaningful and abundant. But most people aren't experiencing this meaningful life. We suffer from heartbreak, depression, family problems, you name it. It makes us wonder, is there really such a thing as a meaningful life? That's because we have a sin problem that separates us from God. The Bible says that every single one of us has sinned. And the penalty of this sin is death. Spiritually dead, as we are separated from God. So we try to solve this problem, thinking that rituals, good works, and morals will be the solution. But all of those fall short. There's only one solution from God. The third reality is that Jesus Christ is the only answer to our separation problem. Jesus completely paid the penalty of our sins, leading us to a life united with God. Jesus even said that He is the way, the truth, and the life, and no one comes to the Father except through Him. He died and rose again, paving the way for us to God and life eternal. But is knowing this enough? No. Reality number 4 says that we must choose to place our faith in Jesus for us to be saved. We just have to have faith in Jesus. We don't need to add anything to it for us to be saved. Salvation is a free gift. And we can show our faith in Jesus by admit that you have sinned against God and that you need to be forgiven. Believe that only Jesus can save you and forgive you. Confess or declare Jesus Christ as your personal Lord and Savior, and put our trust in Him and His plans for us, giving Him full control of our lives. God is offering forgiveness and eternal life. This is our ultimate hashtag relationship goal. A meaningful life in Christ. And this is all up to you. Would you like to start this relationship with Jesus today? If you do, bring along with me as I lead you. Lord Jesus, I confess that I have sinned against you. And thank you for dying on the cross for my sins. Today, I put my trust in you as my Lord and Savior. I accept your free gift of eternal life, and I surrender my life to you. Thank you for loving me. And from this day on, I choose to follow you. Amen.